Hello ma'am, good evening. Hi, good evening, Sad. Kanang naday ko'y kanang question sa imo ma'am kining about sa cross-cultural business dinha sa Japan dayon. Nakoy 5 question sa imuha nga ihatag dayon. Imuhang answeran about diha sa inyong culture. Okay ra kaayo. Ako mo to sa akong ah na experience mahitungod sa about sa business diri sa Japan. Okay ma'am. So ang atong first question is unsa ang way sa inyong negosyo? First nga among buhaton diri sa Japan, ah ang kinalan nga masuod, maamiga sa namo sila, tapos nga komportable sila nga makipag-istorya sa amoa. Tapos kinahanglan nga in a formal way gyud siya. Kay lahi magud ang mga tao diri sa Japan kay kanang basta na kay pangutana sila ha, maminaw na gyud na sila tapos sa dili pa na sila magtubag sa imuhang mga pangutana or kanang ila sa hunahunahon kung tama ba ang ilahang tubag, lahi sila dili sila kanang kinahanglan pa gyud sila mangita pa gyud sila og kanang mangayo sila nimo og kanang igo nga panahon nga para mahunahunaan nila nga para sakto ang ilang desisyon aron dili sila magkamali kay lahi magud ang Japan kay mga tao diri magud kay ah, ang unsa ang ilang istorya mao gid ang ilang buhaton kanang mga honest ang mga tao diri sa Japan. Okay ma'am. So, number 2 ma'am, unsa ang mga angay ug dili angay buhaton sa inyohang culture? Diri sa Japan based sa akong experience dinhi, kinahanglan gyud ang matinahurong ka, respetado, respeta respetado ka sa mga tawo, tapos permanente, matinahuron, tapos ang culture diri sa ang kultura diri sa mga tawo gyud labi na sa naa ka sa business or kahit even nga naa ka sa mga office, city hall or mga inana, kinahanglan gyud nga mobaw gyud sila sa imuha tapos kung naa sila ihatag or naa ka ihatag sa ilahag yung dawaton sa og malay duha ka kamot jud ang ilang idawat og ang ilang itunol sa imuha para para dili ma-pressure ang tao, dili maulaw ang tao sa imuha nga ikaw nga makipag-business partner sila ha. Tapos kung naa kay business card nga mahatag sa ilaha, so imo silang tagaan. Kung wala pod, pwede ra pod nga imo ra silang tagaan og sa imong sa phone number para kung makaangay sila sa negosyo nga dapat nga imuhang i-discuss sa ilaha, motawag na sila sa imuha. Okay. Nalistan jud mi diri sa Japan is kanang pag-communicate sa tawo kay kabalo na gyud ta nga lahi ang ilang istoryahan diri. So pag mag-discuss ma'am, ang mga Japanese people is kung istoryahon nimo sila, sige lang sila ingog, yes, yes, yes. Pero abi na mo mga Pinoy nga okay na, okay na about sa negosyo pero ang tinuod ay ana wala pa nila dili ay pa sila ah, nakasabot sa among buti kasabot about sa pag-discuss namo sa business. Wala pa din nila nasabtan kung unsa gyud nga business ang among buot i-discuss parte sa ilaha pero
ang sa among mga Pinoy nga nagsis ilaha abi na mo okay na pero dili pa di ay. Tungod sa communication pag-discuss kay lisod jud ang ilahang lengguwahe diri nga Nihongo. Okay. Ang mga Pilipino nga nagtrabaho diri sa mga Hapon ay kinahanglan gyud nga kabalo sila mo respeto tapos matinahuron og kanang organisado pud sila ba kay kanang mao gyud dako nga makatabang o makatabang nga makabalo ka sa ilahang lengguwahe ilahang sinultihan nga Hapon o sa ilahang kultura nga para ipakita nimo sa ilaha nga aduna kay respeto sa ilaha. Diri sa Japan as nagtrabaho ko dinhi akong na-experience diri sa kumpanya sa mga Hapon nga seryoso gyud sila kung sila magtrabaho. Kinahanglan nga hilom, bawal mag-istorya, bawal magsaba-saba. Naay mag-meeting, tapos hilom gyud ang tanan, except lang gyud sa tao nga nag-istorya. Tapos sa katong una, nag-istorya jud ko og adapt sa ilaha kay balon na kanatong mga Pilipino nga lahi gyud tag kultura sa toa pero kanugayan na ako na-adapt ra gihapon ang kultura nila og naka-adjust ra gyapon ko sa pamagitan nga maminaw ko og maayo sa ilaha tapos gabantay ko sa akong mga lihok o mga inistoryahan nga para dili sila ma-offend o dili pud ko maka-offend sa ilaha. ご覧いただきありがとうございます。